fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 30, 2020, Thursday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghog, Jose Portasio Lee Gaco, Frances, Cynthia, Walter, Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Indrina, Angela, Roy Malasarte, and family,
and Manilyn Roldan. For continued blessings, good health, safety, protection, guidance, and enlightenment of Richie Ann Alburo, Cappaducia Cala, Concon Tejano. For the intention of and blessings of for LKS, visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bebilo, and Amor Lee. Safety, protection, and good health in the family. Guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying exam Level 1. For the safety of the people of La Carlota City and Cebu City. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Aurora, Marcian Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan. Birthday of Dr. Angelito Quirante and John Patrick Malabanan. For the souls in purgatory, Ernesto Fadriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo, Reverend Father Faustino, Memerta, and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, and Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Plácido, Luz, Rolando, Hegia, Jose Pura, Michael Douglas, Milagros, Suset, Epimaco, Martelino Sr., Toring, Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Eufemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Saturnino, Honorato, Roberta D'Italiano, Crescenciana, Geogracias, Agustin, Albert, Celeste, Lienos, Paulino Chopista, Vivina, Buenaventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alicia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Letting, Ramon, Senior, Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim, Omesivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Laura Durano Mata, Dorotea, Virgilio, Adela, Felisa, Juan, Honorita, Ilaya Sr., Tejero, Laurio Lastimosa, Jose Ababa, Wilfreda Gadiano, Ava Yap, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Rinaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito, Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Pasuto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato Angelina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr., Andres Castro Jr., Divorcia Castro, Efren Castro,
Catalino Villaber, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Bildomero Nadal Sr., Antonio Iyala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Juana, Valencia, Celeste Lienos. Birthday of the late Danilo Espinar, 40 days of Maximo Daclan Armando Fortus, 4th day novena of Stephenson Lawas, all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog Manindog. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa Diyos atong Amahan, ug ni Jesucristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mayong buntag, brothers and sisters. Ang buntag sad. Ang atong ebanghelyo karon mao ang katapusang sambingay ni Kristo ning chapter 13 sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ang sambingay usa ka mananagat nga namukot dito sa lanaw sa Galilea. Pamalandungan nato kini unsa may mensahe ni Jesus para kanato karon. Mga kaigsunan, katong nakaila ni Dalen Gloria ato sang iampo siya tungod kay diha sa mild stroke nato sang adlaw. Hinautunta nga paspas ang iyang healing. Mga igsuon, maginulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluyan na ta kita sa Diyos nga magagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadunun ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuloy kami nga na sa kinabuhing tunhay. Pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutana. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos ngadto hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gingnan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon, og dito ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako og dito nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Kung makita gani niya nga ang usa ka kulon dili maayong pagbuhat, iya kining usbon, pagmasa ug buhaton ang laing butang. Busa giingnan ako sa Ginoo, dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kulon? Kamo ania sa akong kamot, ingon sa minasang yuta, diha sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Bulahan sila kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Bulahan sila kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Dayga ang Ginoo o kalag ko, daygon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awiton ko ang kadayganan sa akong Diyos, samtang buhi pa ako. Bulahan sila kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Ayaw ibutang ang imong pagsalig diha sa mga kadagkuan, diha sa mga tao diin walay kaluwasan. Sa pagbulag sa imong iyang kalag, mubalik siya ngadto sa iyang yuta. Niadtong adlawa, mawagtang ang iyang mga laraw. Bulahan sila kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Bulahan siya kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Kansang kalauman anaa sa Ginoo nga iyang Diyos, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa tanan nga anaa kanila. Bulahan sila kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw.
ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inikapuno na niini pitaro ni kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga mayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang may tabo sa katapusan sa kalibutan. Muani ang mga anghel ug laino nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Dito magilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo nining mga butanga? Nangutana sa Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan sa gingarian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o karaan nga mga butang gikan siyang tipiganan. Sa nakauman na si Jesus pagsugilon ini mga sambingaya mibiya siya niadtong dapita. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Ang pattern sa mga sambingay ni Kristo ingon ini. Ang mga buutan o dili buutan magsagol samtang niya pa sila sa kalibutan. Apan inigabot sa panahon sa panghukom, ilahi ang mga dili maayo o gilabay ngadto sa kalayo. Apan ang maayo gantihan sa hingpit nga kalipay. Nin mga adlaw sa COVID-19, usa sa ako gikalingawan mao ang pagtan-aw sa dokumentary sa Eyewitness ni Cara David. Usually, ang iyang i-feature either katong nas mga kabukiran, mga katawhan sa kabukiran o sa kadagatan na murag nakalimtan na sa gobyerno. Luoy kay ilang mga kinabuhi, way suga, way dan, ingon ana og ang kapait sa ilahang adlaw-adlaw nga paningkamot inigdala nila sa ilang abot ang mga middlemen moray madato gamay kay sila makuha. Og usa sa gipakita ni Cara David labi na mga ngisda sama sa atong ebanghelyo karon. No, usa ka mangingisda magdala silang pukot kadto sa lawom nya mga bata, mangambak aron abugon ang mga isda ngadto sa ilahang pukot hangtod nga makakuha sila mga isda. Nya dadon nila ngadto sa baybayon og sama sa ebanghelyo ilang hagpatan. Kadto mga pwedeng ibaligya, ilang ibaligya. Katong pwede lang kanon, ilang kaunon. O katong mga way bili, ilang ilabay. Usa kini ka practice sa bisan unsang reality sa kinabuhi. Tunad yung paghagpat sama sa itong gibasa karon. Katong maayo, doon na sila reward. Katong mga pasaway, luoy kay sila. Una nindot gyud nga unta atong malandungan atong tanan, no? Munang gipangutanan ni Jesus ang ato siya mga apostoles, nakasabot mo nini. Pingon sila, nakasabot mi. Apan asa kutob ang pagsabot. Pasti kutob ra sa hunahuna. Kung dili makita sa practice. Muna mga kaigsunan, ang magbinuutan ra may maluwas.
ang mga pasaway silutan. Apan dili ang Ginoo mo'y magsilot kanila, kundi sila rasad isip consequence sa ilang mga binuhatan. Timan-an nato ang pulong ni San Juan, chapter 3:17, nagingon, "For God did not send His Son to the world to condemn it, but to save the world through Him." This is our saving grace. Kaya tungod sa atong kahuyang, tungod sa atong original sin, doon na dyo'y mga higayon nga kita mahimong mga sagbot ngadto sa atong isikatao. Apan ang Diyos sa iyang kaayo o kamaluluyon, anda mo sabot sa atong mga kahuyang o mudawat sa atong pagbag-o. Apan duha ka butang ang angan atong hinumduman dinhi. Number 1. Nga sa kaayo o sa kamaluluyon sa Ginoo, dili unta nato abusahan, no, ang iyang kaayo kaluluyon. Kay musumbalik raman nato kanang gitawag nato karma. No? Di man ta mo to karma usahay, no? Pero muna kamaturan. It's a consequence of the wrong things that you do nga musumbalik na sa diha sa kanimo. Sa Ebanghelyo ni John, chapter 8, verse 31, ningon siya, So Jesus said to the Jews who had believed in Him, "If you abide in my word, you are truly my disciples, and you will know the truth, and the truth will set you free." Muna siya. Kato mga nagbinuutan, o makadawa sila sa hingpit kagagawasan. Kato mga nagbinuang, dahil mo silang ulipon sa ilang sala. Sa laing quotation, gikan sa itawag Dalai Lama, o sa mga Buddhist monk, ningon siya, "Try to remain truthful. The power of truth never declines. Force and violence may be effective in the short term, but in the long run, it's truth that prevails." Sumuna makigsunan ato juning hinumduman kanunay, no? Ug panghinaot nga kining mga manindot nga pulong katong nadungog gikan sa atong Ginoo o gikan sa mga Dalai-Mala, mahimong inspirasyon o makahatag nato kanang kalig-on sa pagpuyo kanunay sa kamatuoran o kini gikan sa atong Ginoo o gikan sa ka Buddhist monk nga gitawag og spiritual leader sa mga katawhan sa Tibet. Ikaduha, nganuman nga daghan mang mga tao masupilon jud nining maong kamatuoran. Makita na nato, no, sa atong pagpuyo. Kini tungod kay nakita ra nila ang karon, what is present. Unsay makapalipay nila dinhi sa kalibutan, gandam silang musugal sa ilang kalag ngadto sa kadautan nga dili makita sa umaabot. Kay nasilawan sila sa kahamugaway sa karon. Kung nato ning isumpay sa Ebanghelyo gahapon, kabahin ni Marta ug ni Maria, mas gidayeg ni Jesus si Maria, dili tungod kay siya pinalabi ni Jesus, kundi aron paghatag og certain direction in our life. Kaya kung wala tayong spirituality, wala tayong panlantaw sa ugma, nga walay katapusan, masilaw ra gyud sa kaharuhay sa kalibutan.
Apan ang Ginoo nagpahinumdum kanato sa Ebanghelyo na San Marcos, what does it profit for a man to gain the whole world but to suffer the loss of his own soul? Kung akong sumpayan, to suffer the loss of his soul in eternity. So, dili temporary, in eternity jud. It takes a man of deep spirituality to understand this passage of the gospel. Mao kana mga kaigsunan, sama sa atong pamalandong, kabahin sa sagbot, sa sambingay, o sa pagpugas, kung sagbot man ang atong kinabuhi karon, himuon nato ang atong kinabuhi nga mahimong usa ka uhay aron mahimo tang mabungahon ngadto sa atong isikataw, sa katluan, sa kawalhuan, o aron jud sa ting-ani o sa pagpamukot sa mga ngisda, dili ta maapil sa iglalabay nga mga isda nga walay silbi o ngagay lang ibalibag ngadto sa kabasurahan. Kundili mahimutang maayong mga isda nga makapahimuot gayud sa mananagat nga mao si Kristo. Mga kaigsunan, challenge ni para kanato to be always aware of this reality. Dili ta magpadala sa mga haylo, sa power sa kalibutan, no? Kundili ang magiya kanato wajud kanunay ang unsay mahitabo nato human sa kinabuhi sa kalibutan. Amen. Pagampo sa katawhan, Palihog manindog. magampo kita sa Dios ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos. Mutuaw kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibuo kalibutan, nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong nasud nga Pilipinhon, nga mosalig kita sa atong magbubuhat, ug modangop kita kaniya nga masaligon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga mihalina, nga makadangat na sila sa bangkete sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios kamahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini mga halad, nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kini Eucharistia magsantos unta kanamo, nga magdala kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisulutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos gud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Ipikas o mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug gugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga moabot unta ang kingharian sumala sa kitudlo kanato ni Jesus. Hari
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Peace be with you. Palihog mangluhod. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Body of Christ. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you're already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to ever be separated from you. Amen. Magdinahalay, dayon kita.
sugo niya. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa andumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kini gasa sa iyang gugma. Magdugang uta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.